Islam Society of Southern Philippines. Sa ngalan sa grupo nining Center for Discovering Faith, ako si Brother Abdullah Alan Im na naman, mingon ka ninyo, makausap pa, maayong pagsunod sa itong programa. Mga kaigsunan, dili ikalimod nga daghan na kayo kitag mga topic nga among gi paambit din ha kaninyo, og daghan usab kita og mga punto sa panaghisgot kung uno sa manggiyod ang angayang buhaton mahitungod din itong espirituhanon nga mga pagtulon-an, mga kaigsunan nga mo'y magdala ka nato ngadto sa kaluwasan sa gituhuan na itong pagkinabuhi din sa imperno, mga kaigsunan. Din yun itong programa dayag og tataw, mga kaigsunan, nga wala gayod kami gitago, prangka, hingpit ang pagkasaysay, mga kaigsunan, o wala gayod kami gipag-usap bisan sa pagkutlo na mo sa mga pagtulon-an nga magagikan sa Biblia. O ngini mga orasa, mga kaigsunan, ang Allah, ang tanang pagsimba, ang tanang paghimaya, ngadto lamang kaniya, ni pagawas o misulti uban ang pahimangno o pasidaan ngadto sa kinabag-an nga tao sa tibuok kalibutan, mga kaigsunan. Sa pag-ingon tungod kanina itong programa, gidala man gid nato ang kamaturan sa makausap pa, balik-balik ko na mo pagpaabot kaninyo ang usa ka hagit nga nagagikan gyud sa Allah subhanahu wa ta'ala nga siya mismo ang misulti dina sa balaang Quran. Sa pag-ingon, Bismillahirrahmanirrahim, sa ngalan sa Allah nga labing madagayaon o labing mapasayloon, wa kulja al-haqq wa jahakal batil. Isulti ang kamatuuran, miabot na. Inalbatila kana jahoka, ug ang kabakakan mahanaw, kay ang kinaiya sa kabakakan dili gayod magpabilin. Mao kana ang dala nga baruganan sa tong programa, mga kaigsoonan, nga gi-challenge namo ang tibuok nga kalibutan nga ang kamatuuran miabot na karon. Wa kul ja al-haq wajahakal batil, ug ang kabakakan mahanaw, inal batila kana jahoka, kay ang kinaiya sa kabakakan dili manggayod kin magpabilin. Dini mga kaigsoonan, dayag ug lunsay kayo nga masabtan ato nga ang kabakakan dili gayud kini makaharong sa kamatuoran nga among gidala, mga kaigsoonan. Kini mahanaw gayod kay kini man ang sukwahi sa kamatuoran, ug ang kamatuoran mao gayod ang mapatigbabaw. Ikaduhang pulong mismo nga nagagikan sa Allah ang tanang pagsimba, ang tanang paghimaya, ngadto lamang kaniya nga among gipaabot sa among mga kaigsoonan, mga kaigsoonan. Nag-ingon ang Allah subhanahu wa ta'ala, Bismillahirrahmanirrahim, sa ngalan sa Allah nga labing madagayaon o labing mapasayloon. Kula inigstamati insu wal jin ala ayalto bimitri hazal Quran. Isulti bisan pa kung ang tanang katawhan o ang mga engkanto magkatigong aron sa pagbuhat o sama nining Quran, dili gayud sila makabuhat o sama nining. Kusbo na ko, mga kaigsoonan, pag-iho na Allah sa mga banda, kula inigstamaatil inso wal jino. Isulti bisan pa kung ang tanang katawhan o ang mga engkanto ala ayalto bimitri hazal Quran, magkatigo aron pagbuhat og sama ni Quran, layal tumuna layal tuna bimitmihi wala ka na mahanuhong libade zahir. Dili gayud sila makabuhat og sama ni ini bisan pa og magkahiusa sila o magbuhat. Mao kani ang challenge pa kita og ingnan og isumpayan kini sa Allah subhanahu wa ta'ala sa pag-ingon, kul aminu bihi aw la. Isulti bisan pa og mutuo ka mo niini, usa kini kahadlok man, bisan pa og mutuo ka mo niini ubi, kay kini ang kamatuoran, kini mo tapagmo mo patigbabaw gayud man kay isulan sa pag-abot sa sakripisyo. Ug ang Allah midugang sa pagsulti nila sa balaang Quran, mga kaigsoonan, sa pag-ingon, Bismillahirrahmanirrahim, sa ilon. Ku
qul innal ladhina yaftaruna 'alallahi al-kadhiba la yuflihun. Sulti sila nga namulong og mga kabakakan batok sa Allah ang tanang pagsimba, ang tanang paghimaya ngadto lamang kaniya, dili gayod magmalampuson. Kaziba lay yuflihon, dili gayod magmalampuson magigsunan, dili gayod magmalambuon ang iyang kahimtang dinhi sa kalibutan. Mafaon fi dunya summa ilayna marjiuhum. Sa hababo og daklit nga kalipay dinhi sa kalibutan og sila mubalik raon niya kanamo. Summa nuzikuhumul azaba syadida bima kanu yakfurun. Ug amo raw niya silang patilawon sa mangingig nga pagpantos tungod kay sila nagmagahi gayod sa pagtuo. Mo kini ang mga pagmatuod sa Allah subhanahu wa ta'ala, mga kaigsiunan, ang tanang pagsimba, ang tanang paghimaya ngadto lamang kaniya, nga iyang gibili din sa katapusan niyang sugo o propeta nga mao si propeta Muhammad ang kahimuot o ang pagpasaylo sa Allah man kaniya. Unsa man ganing dili gyud mulambo, mga kaigsiunan, sila nga namulong ang mga kabakakan batok sa Allah, dili gyud magmalambo, dili gyud mulambo ang ilang espirituhanon nga pagtuo o pagtulunan o baruganan, mga kaigsiunan. Sa to pa, dili dayag kanila ang kaluwasan dito sa adlaw sa pagukom diin kitang tanan magatubang na alang sa usa ka husay, mga kaigsiunan. Atong hinumduman na kining in English nga prosperity, kining pagmalambuon, ang una ni mga kaigsiunan mo ang kung ikaw magmalampuson dinhi sa kalibutan pinagi sa imong nagsumikad ang tanan sa atong inadlaw adlaw nga paningkamot sa pagkinabuhi og sama sa taas pa nga pangandoy sa kinabuhi nga niya sulod kato mo ang usa ka espirituhanon nga paningkamot, mga kaigsiunan. Mo kini ang usa ka paagi nga mulambo ang tao. Matod pa ni Jesus Christ, higugma ang Ginoo ang inyong Dios sa tibuok ninyong hunahuna, sa tibuok ninyong kusog, sa tibuok ninyong kasing-kasing. Og sa tibuok ninyong pagtuo, mga kaigsiunan. Ikaduha, nagsugod ang paglambo sa kinabuhi sa tao karon og hangtod sa taliabot ka panahon dina sa maayo niyang panlawas og sa atong kusog. Mao kini, mga kaigsiunan, ang sumpay dito sa akong giingon nga mga pulong ni Jesus Christ. Uban sa pagpangita sa mga kaayuhan sa kinabuhi og sa atong tingusbawan o panalapit, o sa espiritu nga naghagbin, nga naghambin sa katagbawan, mga kaigsiunan, kanang gitawag nato og contentment, spiritual contentment. Kung unsa imong gituhoan, kini dayag nga kamatuoran og dili gayod matuis, pinaagi din sa panaglalis og pinaagi din sa nagkasumpaki nga mga baruganan og mga pagtulunan o mga pasukaranan sa usa ka pag sa usa ka pagsimba, mga kaigsiunan. Apan ang paglambo sa usa ka tawo nga gisagulan niya sa usa ka interest o tinguha, mga kaigsiunan, ilabi na kung gamito niya ang iyang gahom o ang iyang panalapi o ang iyang kahibalo aron molabaw siya sa uban, makakuha siya o makahatag siya o sa kanang-kanang gitawag, mga kaigsiunan, og influential factor. Unya, imo silang makabig, nagkinahangla na kini sa mga pagtuon nga may kahulugan. O ang pinakaduol, mga kaigsiunan, sa mga kahulugan mo ang pagpamakak. Kinahanglang mamakak ka para mapatuhuan nimo ang imong gipatuhuan nga bunga lamang sa imong kaugalingon nga panghunahuna. Kinahanglan nga murag yung kapamatud-an nimo nga kini ang tinuod. Apan sa labing tinuod, mga kaigsiunan, sila mismo nga nagkupot sa samang libro nga mao ang Biblia, dili magkahiusa. Nga naman nga dili sila magkahiusa, nga parehas naman sila libro, balaan nga Biblia, apan wala sila magkahiusa. Naa din na, mga kaigsiunan, ang usa ka kamatuoran ngano kaha nga dili sila magkahiusa. Busa ang pinakaduol, mga kaigsiunan, aron makabig nimo og makahimo kag mga sumusunod, mao ang pagpamakak. Og ang pagkabakakon dili lang kay giilad niya o nimo ang imong kaugalingon sa tanang bahin, apan ang pagkabakakon gisa gikasilagan gyud sa Allah ang tanang pagsimba, ang tanang paghimay ngadto lamang kaniya. Og dili gayud magmalampuson ilabi na kun sa pagpamakak kini batok sa Allah. Busa, mga kaigsiunan, nag-ingon ang Allah subhanahu wa ta'ala
Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan sa Allah nga labing mababayaon o labing mapasaloon, nag-iingo ng Allah, mga kaigsoonan. No mati ohom kalilan, gitugot na mo kanila ang kalipay o kahimuot sa hamubo lamang nga panahon. Summa nadtaruhum illa azabin galizin. Ug sa katapusan, amo silang abugon sa kastigo ug sa mga kalisdanan nga walay katapusan. Sa katapusan, mga kaigsoonan, igkapuno na sa taksanan. Kaya kitantanan, doon naman tayo taksanan sa kinabuhi, mga kaigsoonan. Kalison ka na sa alaw, tagaan ka niya sa kapagsulay. Ug sa adlaw, sa pagukom, ikaw ang pinakauyamot, kaya wala ka nimo ang usa kahingpit nga pagtulunan, mga kaigsoonan. Famahilil kafirina amhilhum ruwaida. Busa ihatag ang paigong panahon sa mga walay pagtuo ug ang maayo nga pagtagad o inubanan sa pailob ngadto kanila sa hamubo lamang nga panahon. Mao kana ang kasagaran nga kami nga inyong mga igsuon nga gitawag ninyong mga Muslim. Oh, kanunay nga nagpailob, kanunay nga nagpaduol ninyo aron unta kamo makaalinggat sa managsama nga pagtulunan o sa mga sa managsama nga tinguha nga kita magkahiusa, mga kaigsoonan. Apan daghan lang kay mga babag o ang mga babag nini, mga kaigsoonan, mo kini mga pangulo sa simbahan. Dayag, mga kaigsoonan, bisan paglantugion nato na dinhi sa DKC, bisan paglantugion nato sa plaza, di gyud mo manukol, mo kana ang kamatuoran, mga kaigsoonan. Apan ang pagsagop sa dautan uban sa pagsabot sa paigo nga panahon, mao kini ang among gihimo, nagpakita sa tong hingpit o sa among hingpit nga pagsalig sa Allah, ang tanang pagsimba, ang tanang paghimayang ngadto lamang kanya. Misalig kami o kamo unya nga nagpakasabot nining among mga kamatuoran nga gipaabot kaninyo. No. Kung kamo nagtinguha gayon, isip may ideya o may tinguha o paghukom o dili gayon, kamo magdumili sa pagdawat sa kamatuoran. Apan kini wala o sa magpasabot nga panuyuhan namo nga makig-anib kami sa dautan o magdumili ba hinuon kami sa pagsanta nini samtang aduna kami gahom sa pagpugong. Buhato namo kanang tanan, mga kaigsoonan. Kay mismo din na sa Biblia nag-ingon si Jesus Christ, matuman ang imong pabot dinha sa langit, maingon din sa yuta. Apan ang among mga kaigsoonan nga Kristiyanos, gipatuman nila ang balaod din sa Biblia dito lamang sa langit ug ila din sa yuta. Walay usa ka balaod sa kamahanang magbubuhat nga nahingpit din sa yuta. Mao kana ang kamatuoran, mga kaigsoonan. Mao kana ang kamatuoran. Apan nagkahulugan kini sa paigo lamang nga pailob ug sa pagkamapaubsanon. Sa dihang wala pa kanamo ang dayag nga gahom sa pagsanta sa mga dautan nga bunga nini. Kini ang kamatuoran, mga kaigsoonan. Og nining atong panag-ambit karon, mga kaigsoonan, nag-ingon ng Allah subhanahu wa ta'ala nga dinha kaninyo dili ang tanan midumili o mitalikod sa pagtuo. Naay nagpaminaw kaninyo dinha. Naay masinabtanon dinha kaninyo. Apan tungod lamang sa butang ta pamilya nga pagtagad, mga kaigsoonan, nga daw kuli gayo silang kaugalingon nga tawgon sila mga Muslim, kaya mga Muslim lagi kuno mga daotan man. Apan kuno akong pangutanon sa sila nga ipamatuod kuno sa mga Muslim nga si Hesus Kristo ang kalinaw man kanya usa ka Christian, dili pud sila kapamatuod. Sa panaghap, pwede. Mao kini ang nakabikil, mga kaigsoonan, og naa kanato ang managkalahi nga pananaw o panlantaw. Muna yung nag-ingon ng Allah subhanahu wa ta'ala ang tanang pagsimba, ang tanang paghimay, ngadto lamang kaniya. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan sa Allah nga labing madagayawan, og labing mapasaylon. Afama wa adnahu wa'dan hasana. Kay managsama ba sila kanila nga among gisaaran sa usaka manindot nga saad? Fahuwa lakihi kamamataanahu. Ug mao'y katumanan nga ilang maangkon isip mao ang kamatuoran. O kaniya nga gihatagan namo sa manindot nga mga butang nga yang gikahimutan ining kalibutan apan sa adlaw sa paghukom
nahilakip siya ni adtong pagadalon og kastigohon sa impierno. Matai mata alhayaw ti dunya summa huwa yaum malkiyamati minal mudarin. Mohdarin. Summa huwa yaum malkiyamati minal mohdarin. O kaniya nga nahilakip ni adtong pagadalon og kastigohon sa impierno. Ang kalibutan mga kaigsoonan bisag unsa pagkadato dinhi hinumdumi nga ang kaluhan nimo mo ang kamatayon. Sa imong pagkadato mga kaigsoonan nakaingon kang you are much blessed. Pero ang success dinhi sa kalibutan mga kaigsoonan, ang kalampusan dinhi sa kalibutan, ang prosperity o ang pagkamalambuon o ang pagkamalampuson sa tong kahimtang dinhi sa kalibutan mga kaigsoonan, dili pa mo ang final. Dili pa nga, basing nagsalig ka nga, you are much blessed. Tungo kay naa nimo ang mga maanindot nga sakyanan, naa kanimo ang mga nindot nga mga balay, naa kanimo ang daghan nga mga anak nga pulos profesional, but it is not the final. Dili pa na mga kaisanan. Kaya ang tinuod nga kalampusan mga kaisanan, siya lamang nga makapuyo sa paraiso eternal. Oh, hangtod sa hangtod. Kung dili ka makasulod sa paraiso mga kaisanan, tungkol wala kanimo ang pag-ila sa so, kahingpit o tinuod nga Ginoo nang sayang pahimod sa nimo ang kalibutan for 70 years. Allahu Akbar, gamay ra kayong 70 years. Unya manimuyo ka sa impierno for 1,000 years, dabdaban ang imong lawas ito nga walay patay-patay, diin magbukal ang imong utok sa kainit o sa mga pag-antos o sa pagkaon nga dili pareha sa kalibutanon. Tuod kay wala ka makaila sa bugtong magbubuhat nga mao'y mipakataw ni mo niining kalibutan. Pangutan na ako nung igsoy ng imong kakaugalingon. Ngano'ng gipakataw ka din sa kalibutan? Unsa ba'y katuyuan? Ngano'ng gipakataw ka niining kalibutan? Unsa ba'y katuyuan? Unsa ba'y imong katungdanan nga gipakataw ka niining kalibutan? Aron lang ba mo iskwela tungod kay anaka sa mga kwartahan, mahimo kang profesional, mahimo kang usa ka bantugan nga politiko, anaa ka nimo ang tanan? Kana lang ba? Huna-huna ang mayigsoon nga sa dili madugay karon o sa taliabot nga panahon, mamatay ta. Pwede ugma, pwede unya. O sa atong kamatayon, matapos ang tanan. Nato nga mga pangandoy din sa kalibutan. Ang tanang mga butang atong ikahimutan ng kalibutan, biyaan ato sa hingpit. Pulihan na usab kita sa lain nga henerasyon. Hantod sa gitagal nga adlaw nining kalibutan. Mao ka na ang kamatuoran, igsoon. Busa din higi, hilagway sa Allah, ang tanang pagsimba, ang tanang paghimayang, ato lamang kani ang duha, kakahintang sa tao din sa kalibutan. Ang usa nga doon ay hingpit nga pagtuo, ugmiangkon nga kini, isip mao ang kamatuoran o ang usa ka tawo nga nahilakip lamang ni atong pagadalon og kastigohon sa impierno kamoy hukom. Mao kini ang kamatuoran mga kaigsoonan, mao kini ang unod sa atong programa nga nag-ingon gyud ang Allah subhanahu wa ta'ala, wa kul ja'al haq, isulti ang kamatuoran, wa jahakal batil, og ang kabakakan mahanaw. Inal batila kana jahoka, kaya ang kinaiya sa kabakakan dili gayod kini magpabilin mga kaigsoonan. Mga igsoon, kini ang angaya nato nga bantayan. Ug alang sa mga walay pagtuo, o do na magani pagtuo apan walay pagtuon, o kun do na magani pagtuo o kulang sa pagtuon. Delikado mga kaigsoonan para kanila mao ang utlanan nga kalayo sa impierno. Mangila lamang katuyuan mo ang pagpuyo ining kalibutan, magtagbaw sa kalibutanon nga mga kahilayan o bisyo, bisan pa tuod og musimba ka kausa sa matag semana, mga mao ang Domingo, paigo na ba kana magkasang dili. Ilho nimo siya sa iyang pagkasiya, sa iyang paggagamhanan. Mao kana mga kaigsoonan. Nag-ingon ng Allah subhanahu wa ta'ala, apan kanila nga may kahadlok sa ilang Ginoo, mawang hardin nga may nagdagayday nga mga suba uban ni ini. Sila manimuyo dini hangtod sa hangtod sa pagkawalay buhong sa mga gasa sa Allah, ang tanang pagsimba, ang tanang paghimay, ngadto naman kaniya. Lakin alladhina takaw rabbahum,
lahum jannah tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha nuzulam min indillah wa ma indallahi khairul lil abrar. Ugan tanan nga dagikan sa Allah tanan pagsimban tanan paghimangan to lamang kaniya mao ang pinakamaayo alang sa mga matarong sama kini sa kapasundayag nga dili nimo ikahulagway. Mao kini ang kamatuoran mga kaigsoon nga tagaan ato pagtagat. Apan sa mga walay pagtuo ayaw ipahuna-huna sa mga walay pagtuo basin nagsaligra sila nga ang gitagal namo kanila nga panahon makaayo na alang kanila o makaayo na alang sa ilang mga kaugalingon. Dili nag-ingon ng Allah subhanahu wa ta'ala mga kaigsoon. Bismillahirrahmanirrahim. Wala yahsabana alladhina kafaru annama namli lahum khairul li anfusihim. Dili ayaw dili na to saligan mag ayaw ninyo saligi nga kaingon nga I am so blessed tuog kay dato kaning kalibutan ang pagkadato sa tawo mga kaingon usa ka pagsuway ug ang iyang pagkapobre usa usab ka pagsuway kana ang kamatuoran mga kaingon usa ayaw pagsalig. Nag-ingon ng Allah subhanahu wa ta'ala nga ayaw ninyo huna-huna ah o ayaw ipahuna-huna sa mga walay pagtuo basin nagsaligra sila nga gitagal na mo kanila nga panahon makaayo na alang silang mga kaugalingon sama sa paglangan sa mong kastigo. Apilon pa na ko ang mga simbahan mga kaigsoonan. Dayag og tataw kay ko kwan. Dayag og tataw kayo nga kung si Hesus Kristo makapugong pa sa inyong pag-ila kaniya nga usa ka gamhanan nga Diyos, nganong tumpago niya ang mga simbahan pinaagi sa linog? Nganong pamatyo niya ang pila kalibo tungod sa bagyo? Kuna kaniya ang kaluwasan mga kaigsoonan. Nganong dili niya iligiw kung siya ang pinakagamhanan? Apan ang sulti sa Allah subhanahu wa ta'ala mga kaigsoonan mao kini, innama namli lahum liyazdadu ithman wa lahum azabun muhim. Azabu muhin. Kini mga kaisunan, kami mitugot lamang kanila sa paigo ug sa gitagal nga panahon aron sila mulambo dina sa ilang mga daotang binuhatan o sa pagpatuyang sa pagpakasala apan sila makaangkon gayod sa makauulaw nga kastigo. Tiaw muna mga kaisunan, kung magpatuyang di ay kita dina sa atong pagpakasala o sa atong pagkawalay pagtuo sa gamhanang magbubuhat, mahiagom gayod di ay kita sa usa ka masakit nga kastigo o makauulaw nga pagantos. Tanawa ko ninyo yung mga telebisyon karon mga kaigsoonan. Linibo ang nagantos mga kaigsoonan tungod lamang sa kastigo sa Allah subhanahu wa ta'ala. Busag ipasabot din hinga sa dihang ang sukdanan. Ha? Mga kaigsoonan? Sa dihang ang sukdanan sa ilang mga kasalanan mapuno na ang kagana sa pagpakasala mag-anam pagayod kadako pinagi sa mga daotan nga gibahog nini. Ang kasagarang mahitabo mo nga ang tagtungod may tumpawak pagayod pailalom sa pagpakadaotan. Kung aduna may gitawag o kagawasan sa pagpili mga kaisunan, ang pilion o pagasundon unta mao ang grasya sa nag-inusara o bugto nga Ginoo. Mao kana mga kaisunan nga iyang gikahimutan sa Allah nga nakaandam kanunay sa mga naghinulsol. Ug kun ang gugma sa Allah ang tanang pagsimba, ang tanang paghimaya ngadto lamang kaniya ang isalikway ang pagpatuya nga pagpakasala dayag nga gikahimutan na dinha sa mga tawo nga nawad-an na sa pagtuo ug naganoy na sa makinidlap nining kalibutan mga kaisunan ug dinha moabot dayon ang pagsulay sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sulayan kay siya ang tag-iya sa kinabuhi ug siya ang tag-iya sa kamatayon. Apan sa mga kubul ug utok mga kaigsoonan nga wala gyud magtagad nga nag-anam na sila og kalaos sa ilang pagpuyo nining kalibutan daw sa wala magpakabana sa ilang taliabot nga kahintang sila na mga kaigsoonan ang giingon ni Jesus Christ dina sa Lucas kapitulo 24-25 nga pinakabugo mga kaigsoonan ng mga tao. Mo kini ang kamatuoran mga kaigsoonan. Busa tagaan unta nato pagtagad.
kini maka matuuran nga among gipaabot kaninyo karon. Duga nga pagtulunan mga kaigsunan mao ang usa ka pagsaysay sa Holy Quran nga nag-ingon ang kinabag-an karon. Kinabag-an nga mga mibabag sa among mga pagwali sa Islam. Ingon sila nga si Jesus Christ mao man na ang Allah. Mao man na ang Allah. Si Jesus Christ kuno mao ang Allah subhanahu wa ta'ala. Mao kini mga kaisunan nga dinha sa balaang Quran nasayra na sa taliabot nga panahon nga mao gid ni ang ipasangil sa mga kaigsoonan namo nga naa sa nagsunod sa mga pagtulon-an sa Biblia. Nga muingon gid sila mga kaigsoonan nga si Jesus Christ mao man na ang Allah. Dini mga kaigsoonan gipasabot nga kun ang mga katauhan o ang mga sugo o ang mga sugo nga mga balaan nga propeta nga mao'y nakadawat sa mga revelasyon sama ni propeta Abraham. Din siya mo'y nakadawat sa gitawag og sitas o scrolls of Abraham. Sila si propeta Moses nga mo'y nakadawat sa gitawag og Torah o Law of Moses. Sila si David o propeta David o Dawod mga kaigsoonan nga to siyang anak na si propeta Solomon o Sulaiman nga mo'y nagkupot sa gitawag og Salmo o Sabor. O si propeta Jesus mga kaigsoonan nga mo'y nakadawat sa libro nga gitawag og Injil Kitab o ang Ebanghelyo. Mga bakakon pa din sa pagsaling nga gihatag sa Allah nga to kanila, diligid sila mutuman sa mga kasuguan mga kaigsoonan. Diligid sila mutuman. Apan, o ang ilang katuyuan mo ang pagtuis sa mga mensahe nga nagagikan sa nag-inusara o bugto nga Ginoo aron lamang kini dili nila ikapatuman sa mga katao. Apan gibuhat nila ang tanan mga kaigsoonan sigun sa gitugon ngadto kanila. Apan ang katauhan nga mga masinipakon mo'y mituis nini ngadto sa mga kabakakan. No. Mao kini mga kaigsoonan mao na nga mipasangil sila nga ang Allah mao man na si Jesus Christ nga nagpakatao. Mao kini mga kaigsoonan pinaagi sila mga panaghap fancies mga binuhat-buhat mga kaigsoonan nga ilang nga kuno gipaluyuhan sa grasya sa Allah aron lamang ika ipahilikay nila mingin gigamit nila ang mga pulong sa gamhanang magbubuhat mga kaigsoonan sigon sa ilang gibuhat hantod karon nga gigamit nila ang Biblia aron ipahisalaag nila ang mga katawhan. Daghan na naglumba ni mga kaigsoonan ato nang hisgutan sa sunod mga adlaw inshallah nga daghan ang mga pastor, daghan ang mga pari nga nanagtuong sa Biblia apang sa labing tinod wala kini nila gayri ngatos kamatoran. Gipahisalaag kini nila. Naglumba sila mga kaigsoonan 24,300 kasikta sa Pilipinas naglumba o pahisalaag sa mga Pilipino. Mao ka na ang kamatoran mga kaigsoonan. Busa nag-ingon ng Allah subhanahu wa ta'ala din sa Suratul Imran o Suratul Maida mga kaigsoonan o sa Suratul Maryam nga nag-ingon ng Allah subhanahu wa ta'ala tungod din ilang pasangil nga nag-ingon Bismillahirrahmanirrahim sa ngalan sa Allah nga labing madagayaon ug labing mapasayloon. Gitubag niya ang pasangil mga kaigsoonan sa mga Kristiyanos o sa mga nanagtuon nga naana sa Biblia nga nag-ingon nga si Jesus Christ mao ang Allah subhanahu wa ta'ala. Nag-ingon ng Allah subhanahu wa ta'ala lakad kafaran lamina kalu inallaha huwal masihubno Maryam sa panamastamas sila misulti nga ang Allah mao ang Kristo nga anak ni Maria. Mao ka na ang pasangil mga kaigsoonan dugay na nga naisulat sa balaang Quran na ni siya sa Suratul Maida sa panamastama sila misulti nga ang Allah mao ang Kristo nga anak ni Maria. Kul fa man yamliku minallahi shay'an in arada ay yuhlikal masihabda Maryam. Isulti kinsa ba ang pinakagamay o gahom batok sa Allah subhanahu wa ta'ala kung iyang patyon o iyang puhoon o iyang putyon ang kinabuhi sa Kristo nga anak ni Maria o ang iyang inahan. Meaning, kisa ba makapugong? Kisa ba pinakagamay gahom nga makasanta kung gusto niyang patyon kining amahan o kining inahan nga si Maria o ang iyang anak nga si Jesu Kristo? Kisa ba makapugong sa Allah subhanahu wa ta'ala?
wa umma wa man fil ard jami'an walillah. Ug ang tanan, ug ang matag-usa nga niya nining kalibutan, diin ang tanan gipanag-iya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Walillahi mulku samawati wal ard. Ang Allah mo'y nagpanag-iya sa tanang aniya sa kalibutan, ug iya ang pagdumala sa kalangitan ug sa kalibutan. Kisa ba makababag kaniya mga kaigsunan? Mao kini. Busa mga kaigsunan, dugay nang hisulat sa balaang Quran nga moabot ang adlaw nga ipasangil gyud nila nga si Hesus Kristo mao ang Allah subhanahu wa ta'ala. Ug dinhi sa pagtulunan nga Kristyanismo mga kaigsunan, apil na sa mga Protestante. Sigon sa mga pagsusi din sa mga ebanghelyo nila ni Matthew, ni Lucas, ni Luke, ni John o ni Mark, aduna lamay 22 kasinulat nga nag-ingon nga si Jesus Christ ang kahimuot sa alaman na kaniya anak sa Diyos. Apan sa tanang sinulat sa samang mga ebanghelyo, wala o wala gayon kita mabasa nga si Jesus ang kalinaman na kaniya ang nagsulti mismo nga siya anak sa Diyos. Wala tayo mabasa mga kaigsunan nga nag-ingon siya nga siya anak sa Diyos. Wala mo yung mabasa din ang mga kaigsunan. Bisang pag-unsao nagtuis sa mga pastor, wala di mabasa nga si Jesus Christ mismo ang nagsulti nga siya anak sa Diyos. Hinoon, ang atong mabasa o masabtan nga ang pulong anak sa Diyos, nagagikan kini mga kaigsunan sa mga baba sa kanang mga giyawaan, kanang possessed by demons matod pa sa Biblia, sa mga buong-buang o sa mga mad persons matod pa sa Biblia, sa mga demonyo, sa mga demons matod pa sa Biblia, eh, dagani na, o sa mga pagano nga Romano, mga pagan Romans, o sa uban pa mga kaigsunan. Mao kana ang naisulat sa Biblia. Apan sa gikan sa baba ni Jesus Christ, dili gyud kita kabasa nga siya nag-ingon nga I am the Son of God. Mutuo man mo sa dili kay mao kana ang kamatuoran mga kaigsunan. Usbon ako kining pagkasan og God ni Jesus Christ nagagi og gikan sa mga baba sa mga giyawaan, gikan sa baba sa mga buang-buang, gikan sa mga baba sa mga yawa mismo og gikan sa mga baba sa mga pagano kato mga irihis mga kaigsunan. Apan kon si Jesus Christ gyud mismo atong pasultihon, siya nag-angkon sa dayag nga siya anak sa tao. Anak sa tao mga kaigsunan, meaning dili siya Ginoo. Kinaba dai Ginoo nga anak sa Ginoo nga perti kabakakon. Ug ato kining tagsa-tagsaon mga kaigsunan kining ebanghelyo ni Jesus Christ, kun dili mo motuo man siya moy pinakabakakon dinas Biblia. Sigunda siya ni Pablo mga kaigsunan, tagfirona ba din. Muna nga bantayan ninyo ang matag bersikulo kun kini pulong ba ni Jesus Christ o pulong ba sa ubang tao. Mao kini mga kaigsunan. 80 ka bisis dina sa Biblia, sa New Testament, kaya nag-ingon, dina nga siya anak lamang sa tao. Kini, 80 kabisis mga kaisunan. 80 kahigayon sa Ebanghelyo sa Bagong Testamento sa Biblia. Og matod pa ni Francis Yang, usa ka writer, lecturer sa New Testament Studies sa Birmingham University mga kaisunan. Birmingham University. Nga may nag-utol sa libro nga gitawag og The Myth of God Incarnate. Ang myth, kanang mythical God incarnate, mga kaigsunan. The myth of God incarnate. Sa ito pa, usa ka kahibulungan ng pagkabuhi sa Ginoo, mga kaigsunan. Francis Yang. Siya misulti nga gawas kang John nga mga pulong pagtulunan dayag nga nagagikan gyud sa mga ngabil ni Jesus, ang uban nga mga ebanghelyo dili matago nga naghulagway o naghulagway lamang mga kaigsunan, portrays sa English pa, dili kang Hesus apan sa laing tao nga migamit lamang sa naandang mga panultihon nga sama niini. Imanin niyo mga kaigsunan, isulat niyo sa notebook, Holy One of God, Son of David, Son of God, Holy One of God, Son of David, Son of God. Mao kini kasagaran nga mabasa nato din sa Biblia mga kaigsunan. But alone, no, sa tanang higayon, but alone at all times, sa tanang higayon mga kaigsunan, ang titulo nga Son of Man, kanunay gyud nato nga makit-an o mabasa dina sa mga pinulungan ni Jesus Christ. Siyang kaugalingon mismo mga kaigsunan, mao kana ang kamatuoran.
mao kana ang gisaligan sa The Voice of Truth o Asawtul Hak nga mao atong programa makin sa lagi. Busa gikinanglan nga hinumduma na to pirmi nga sa tanang higayon. O sa tanang kahigayon o sa tanang nga panahon din na sa kinabuhi ni Jesus, kumun kayo mga kaigsunan nga ang usa ka tawo murag gipatindog nila nga katugbang o gitagaan nila og divinity aron mahimong katugbang sa usa ka giila ni adtong ilang kapanahonan. Ina na mga kaigsunan. Murag look alike. Sa drama o sa TV pa nga programa, look alike. Oh, look alike na ni Jose Rizal. Look alike na ni Andres Bonifacio. Look alike na ni President Noynoy Aquino. Mao ka naman kaisunan nga usa ka komon o kasagaran nga tao unya naa kaniya ang kalantip sa mayong panghunahon na tungod kay siya pinili man mga kaisunan, ipatindog kini nila nga daw katugbang ngadto sa usa ka tao nga inilanan ni anang ilang kapanahonan. Dili ang kini bisan pa ni antong pila na ka gatusan ka katuig nga perti kabantugan nga tao mga kaigsoonan. Kining gitawag nila nga mythological figures that historical as well. So, mythological figures but historical as well. Matod pa nila Laertos mga kaigsoonan. Basahan niyo ni sa Encyclopedia Britannica. Kining Polo nga Laertos. Kining siya usa ka pagan author. Usa-usab siya ka philosopher. Ug siya nagsulat sa mga kinabuhi sa katawhan ni atong unang mga kapanahonan nga gitawag og mga anak sa Ginoo. Daghan og mga anak ang Ginoo mga kaigsoonan. Naapay labaw ni Jesus Christ. Apan ngaugano og sa unsa nga hitabo nga kining pagkabuang gayud sa tao nga ila mang gisimba ang usa ka binuhat. Nga daghan pa man unta kayo ang angayang simbahon. Pareha ni Plato. Ngandili man nila simbahon si Plato. Nga mas gamahanan man ni Jesus Christ. Pinakauna pa gayon. Pinakauna pa ni Jesus Christ. Kani si Pythagoras. Nga gitawag o gituhuan nila ni atong ilang kapanahonan nga the incarnate son of God Hermes. Ngandili man nila simbahon. The incarnate son of God Hermes. Inani kabugo ang mga tao mga kaisunan nga walay pagtuon labi na karon nga daghan kayo ang dilibubasa ang Biblia unya giilad lamang sa mga pastor. Mokin mga kaisunan dili man simbahan ni Pythagoras, si Empedocles, si Alexander the Great, si Romulus, bisan si Julius Caesar nga anak ni Aphrodite. Naapa didto sa tiilan sa iyang tiil sa kulit sa iyang tiilan mga kaisunan nga God manifest, ha? The God manifest offspring of Ares and Aphrodite. Niyang anak ni ini nga si Augusto Caesar. Napaginisulat sa sentil nga the Emperor Caesar, son of God, the God of kanang land and sea. No, di ba nila simbahan makaisunan? Kini ang gitawag og non-existed mythological figures but historical as well. Ilang ipatapot nga to sa pagkataon ni Jesus Christ. Kaya wa na sila ilang nahimo. Mokini ang pagkaroon, miingon na usab sila nga ang Jesus Christ nga giila sa mga Muslim. Mauma na ang Allah subhanahu wa ta'ala. Apan din na sa balaang Quran mga kaisalan, gisultian na niya mga Muslim nga muabot ka ng panahon na. Nga ipamulong nila nga ang Allah mo ang Jesus Christ. Huwag karoon mga kaisalan, hibawaan na ninyo nga dugay rami nakibaloan na. Huwag miingon ng Allah subhanahu wa ta'ala, is kalatil malaikat ya Maryam in allaha yubashiruki bi kalimatin minhu. Behold, pataling hugi, ang anghel misulti. Mauni mo yung mga kaisalan, ang anghel misulti. Bantayan ninyo ni mga kaigsoonan sa Lucas Kapitulo 1, versikulo 26 o 27. O wala ba magsulti ang balaang Quran mahitungod nini? Ang anghel misulti, O Maria, gihatagan o gipaabot kanimo o sa kamaayong balita. Nagikan kaniya, meaning nagagikan sa pinakagamhanang magbubuhat. Ni ikaw magmabdos.
o pagangandla nimo siya o pagangandla nimo ang bata o Kristo Jesus. Gisultian namin ang mga kaisunan. O kini ang tinuod. Behold, the angel said, O Mary, Allah giveth the glad tidings of a word from him. His name will be Christ Jesus. O pagkatao sa bata, pagangandla nimo kini o Kristo Jesus. Lucas, Kapitulo 1, versikulo 26 o 27. Sa ikaunong kaadlaw, o sa ikaunong kabulan, usbon ako, sa ikaunong kabalan, Lucas Kapitulo 1, versikulo 26 o 27, may anghel nga ginganlag Jibril nga gipadala sa Ginoo ngadto sa usa ka lungsod nga gitawag og Galilea, town of Galilee called Nazareth. Sa ikaunong kabulan, may anghel nga si Jibril nga gipadala sa Ginoo ngadto sa lungsod sa Galilea nga ginganlan og Nazareth. Ngadto sa usa ka batan-on nga ulay o batan-on nga babay. Oh, virgin, untouched by human hands. Dili ulay mga kaisunan, kaya kaning ulay tiguang na ni. Bata, batan-on nga babay gayod mga kaisunan. Young virgin. Siguro mga 15 anyos, mga 16 anyos ang edad ani ni Maria. Huwas apan tungod sa mga hokus-pokus masabtan namin nato mga kaisunan, kato na ako na ipasabot ka ninyo. Huwas engaged to a man named Joseph of the family of David, and the virgin's name was Mary. Ganong gitagaan nila ni Banabana. Lucas Kapitulo 1, versikulo 34-35. Then Mary said to the angel, mitubag si Maria nga to sa anghel nga si Jibril, unsaon man pagkahitabo ni ana? How can this be if I am a virgin? Unsaon pagkahitabo nini kung ako usa ka virgin? Usa ako ka hinlo nga babay. Usa pa ako ka hingpit nga babay. Sa laing nga pag sa binisaya nga pag kasulti magisan. Usa pa man ako ka hingpit nga pagkababay, meaning wala pa ako mabulingi, wala pa ako mahikapi og lalaki. Usa sulti sa anghel makaigsona para masabtan ninyo maayo. And the angel said to her, meaning si Angel Jibril misulti ngadto kaniya, the Holy Spirit will come upon thee, meaning usa kabalaan nga espiritu. Kita mga kaisunan, doon na kita gitawag og espiritu nga mao atong soul, mao atong kalag. Moabot kinit sa taguangkan sa inahan mga kaisunan sa ika 40 ka adlaw. Apang sa lugar ni Maria nga dili o wala gayud siya mahilabti og lalaki mga kaisunan, unsaon pagkahitabo? Nangutana si Maria, unsaon pagkahitabo kung ako hingpit pa nga pagkababay, meaning sexual, no sexual intervention. No sexual intervention. Busa may pasalig ang anghel sa pag-ingon nga, the Holy Spirit will come upon thee, and the power of the Most High will overshadow thee. Overshadow thee. Therefore, the Holy Child to be born shall be called the Son of God. Therefore, the child to be born will be called the Son of God. The Son of God, mga kaigsunan. Kaya ang pangutana, sa unsa nga pagkaunsa nga ang balaan nga espiritu moabot kang Maria? Gamitan ninyo mga utok mga kaigsunan. Sa unsa nga pagkaunsa nga ang balaan nga espiritu moabot kang Maria? Ikaduha, sa unsa nga pagkaunsa nga gipandungan siya sa pinakagamhanan nga magbubuhat? Giunsa sa gamhanan nga magbubuhat nga pandungan si Maria? And the Most High overshadow her. Overshadow her. Matod pa sa Lucas Kapitulo 30, Kapitulo 1 versikulo 34 o 35. Giunsa sa pinakagamhanang magbubuhat ang pagpandong kaniya, ug sa unsa nga balaang espiritu moabot kaniya? Maigsoon kita nasayod gayod nga kung kining mga pulong nga ipabasa nato sa mga kinabag-an, labi na sa mga pastor. Mingon sila nga kana, milagro mga brad. Automatic na mo, malami yung milagro. Apan din si Biblia, mingon kami nga giunsa. Sila makadawat gayod nga kini ang kamatuoran mga kaisunan nga naisulat sa Biblia. Apan, kung kini atong tagaan sa usa ka maayo nga pagtuon, atong makitaan ang mga kamatuoran nga grabe, insultor kayo. Mateo Kapitulo 1, versikulo 18. Matod pa ni Mateo.
Now the birth of Jesus was on the wise, meaning nagburos na si Maria, buros na. Now the birth of Jesus was on the wise. Sadihang, when as his mother Mary was espoused to Joseph. Oh, bikil na daan mga kaigsunan. Ang Lucas Kapitulo 1, versikulo 26-27, in the sixth month, Angel Gabriel was sent from God to a town of Galilee called Nazareth to a young virgin who was engaged to a man in Joseph. Wala, engaged na daan si Maria din yung mga kaigsunan sa Lucas 1, 26-27. Sadihang, niabot si Angel Gabriel na nagdala sa mayang balita sa ikaunom kabulan. Mo. Mintras din sa Mateo Kapitulo 1, versikulo 18, nag-ipo na o espouse to Joseph, unya mabos na si Mary. Now the birth of Jesus was on the wise. Sadihang, ang iyang inahan nga si Maria was espouse to Joseph before they came together. Si Maria, nakita nila nga may buros na, with a child of the Holy Ghost, nga nagburos kini sa balaan ng Espiritu. Mukha na mga kaisinan na ang pagkasaysay sa Biblia. Buros na sa balaan ng Espiritu. Apan ang pangutanan at pabilin. Giunsa sa balaan ng Espiritu ang pagsunod kay Maria. O giunsa sa pinakagamahanang nila lang ang pagpandong kaniya. Ikadawang pangutanan mga kaisinan, ikatawang pangutanan. How did Mary become pregnant with the Holy Child or with the Holy Ghost? How did? Sa unsa nga pagkaunsa nga si Maria nagbabdos sa anak sa balaang Espiritu? With a child. With child of the Holy Ghost. Basahan niyo yung Biblia. Naaman diri aksa kong niyaman diri sa itong istasyon sa Radio DXIC ako sa Biblia mga kaisinan. Huwag ka na yung pagkasalat. How did Mary became pregnant with child of the Holy Ghost? Anak sa balaang Espiritu. Ang pamulong diri mga kaisinan. Anak sa balaang Espiritu with child of the Holy Ghost. Ang tanan ba pagkasabto na lang nato mga kaigsoonan sa pinakasayon o sa walay pagtuon inon lang nato nga miabot ang balaang Espiritu unya gipaburusan niya si Maria. Iba na nilang kasayon. Daghang mga pastor ano yung nagdagandagan sa ako akong pangutana nagkabuli-buli o to stigfiro na wadim. Dili katubag sa sakto nga tubag, dili kahatag sa sakto nga pangatarungan, apan magambak-ambak. Mao kini mga kaisunan, tagaan ato ni pagtagad kay ang nagsugal mao ang atong kinabuhi sa adlaw sa paghukom. Di unsa sa balaang Espiritu. Niabot lang siya aron paburusan niya si Maria. Matud pa ni Billy Graham, when the Holy Spirit came and impregnated Mary. Mao kini mga kaisunan. Lucas 1:34. How shall this be, seeing I know not a man? Sa unsa nga kini matuman, nga wala pa man ako nailhan nga tao. Wala pa ako wala pa ako mahilambigit sa usa ka tao. Wala pa ako wala pa ako gikaipon nga tao. Wala pa ako maminyo. I know not a man. Wala pa ako nailang laki. Nagkahulugan mga kaigsunan, sexually. Kalat Rabbi anna yakuno li waladua lam yamsasni Bashar. Siya misulti akong Ginoo kung saon ako paghambin og anak. How shall I have a son nga wala pa may lalaki nga nakahikap kanako? No man has touched me. Nga kana ang pagsaksi sa balaang Quran mga kaigsoonan. No man has touched me. Wala pa may lalaki nga nakahikap nako. Nausahan ako pagburos. Matod pa ni Maria mga kaisunan. Ingon man din sa Biblia nga usaw niya pagburos kung wala silang tiglalaki. Dinhi mga kaisunan naghatag kini sa kapagtulunan nga si Jesus Christ usa ka created being. Usa ka created being. Motoban mo sa dili. Usa ka created being. Tungod matod pa sa 1 Corinthians chapter 14 verse 33, God is not a God of confusion. Ang Ginoo dili Ginoo sa kalibog. Dili Ginoo sa panaghap. Apan sa kalinaw busa kun unsay dayag nga naisulat sa Biblia mga kaigsoonan tuhoan ato na. Apan kun dunay makalibog sa Biblia ilabay na. Kay nagpahisalaag lamang kana kaninyo.
nining simpul kay nga pangutana namo dini wala makatubag ni ini kung giunsa pagburos ni Maria nga wala pa may lalaki nga nakahilabot niya, giunsa siya pagtandong sa gamhanang magbubuhat aron muburos siya. Mao ka naman kaisunan ang kamatuoran. Dili natutuhuan ang mga pasukaranan, ang mga pagtulunan nga espirituhanon nga giputos sa mga tanghaga aron lamang maglibog ang tao, aron lamang sila og kamo magkabahin-bahin og dili gayud magkahiusa. Mao ba di ay kini ang pagtulunan sa Biblia nga nag-ingon din na sa 1 Corinthians chapter 14 verse 33 nga ang Ginoo dili Ginoo sa pagkabahin-bahin sa kalibog. God is not a God of confusion but of peace. Apan unsa naman mo nagkabahin-bahin man mo sa Ebanghelyo ni St. John, siya misulti sa mga pulong na pinakadoon sa labing tinood. Maukin ni mga kaisunan ang usang sa gisaliga nila. Nag-iun dire, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. In the beginning was the Word, ang pulong. And the Word was with, o ang pulong, o bans, Ginoo. Meaning, doon ay speaker sa usa ka word nga to be spoken. Kasi nag-eskwilan nyo diag high school, makasabot yun mo ani, bisan elementary, kanang grade 5, kanang spoken word o kanang speaker. Dili mo gawas ang usa ka pulong kung tahiyo na ko akong baba. Sa to pa, ipamulong na ko mga kaigsunan, di mo gawas ang akong pulong. Okay, and the Word was with God, and the Word was said by God. Pan, ipotol kinila mga kaigsunan. Unya sa versikulo 14, and the Word was made flesh, og ang pulong na himong unod og nanimuyo uban kanato. Juan 1 versikulo 14. Karon mga kaisunan, dayag og tataw kaayo nga si Jesus Christ usa ka binuhat. Usa ka binuhat, dunay speaker, dunay spoken word. O sige sa pagsabot din mga kaisunan. Si Propeta Muhammad misaksi usab sa mga pulong sa nag-inusara nga rabbi sa katawahan sa kalibutan. O kini ato mabasa din sa Balaang Quran nga nag-ingon. Chapter 3 verse 47 Suratul Imran. Bismillahirrahmanirrahim. Kala kazalika Allahu yakhluqu ma yasha idza qada amran. O, ang anghel misulti, bisan pa ang Allah makabuhat sa bisan unsa nga iya magustuhan, iya lamang kining ipamulong. Ang pangutana mga kaisunan, iya lamang kining ipamulong. Usa ang pangutana ipaabot ato sa Biblia. Unsaon nga matuman? Unsaon nga matuman nga muburos si Maria pinaagi sa pulong? Mitubag ang Holy Quran, fa inna ma yakunu lahu kun fayakun. Sa diyang ang alam makahukum sa gusto niyang mahitabo, siya igo lamang sa pagsulting kun. Mahimo og kini matuman. When he had decreed a plan, he but said to it, be, and it was. Matod pa in English, mga kaisunan. Kun fayakun. Iya lamang ipamulong og kini matuman. Mao kini mga kaisunan nga, dili kami maglibog ng mga Muslim kung anong niburo sa Maria. Kamanduan sa Allah, subhanahu wa ta'ala, ang pinakagamhanang magbubuhat. Nga muburos ka, Maria. Niburos man gani ang iyang iyaan nga, o ang iyang igagaw nga si Elizabeth, nga mo inahan ni John the Baptist, nga tigulang na. Niburos si Sarah, nga asawa ni Propeta Abraham, sa edad nga tigulang na pod. O tigulang na sa si Abraham, nga nag-edad na og 86 katuig. Sa diyang giburos ang pinakaunan niyang anak nga mao si Ismail. Imposible pa ba kang Maria? Gibuhat niya ang kalibutan gikan sa wala, ang solar system gikan sa wala. Dili imposible mga kaigsunan. Mingon lamang ang Allah, kun fayakun. Mao kini ang usa sa mga mabug-at nga baruganan sa Islam. Nga pagtulud-an may tungod sa pagkatao ni Propeta Jesus ang kahimuot og ang pagpasaylo sa alaman na kaniya. Nga ang Allah, ang tanang pagsimba, ang tanang paghimay, nga ito lamang kaniya, mibuhat kang Hesus nga nagikan lamang sa kapulong nga mahimo. Bi, kun, bisan sa walay pagpanghilabot, gikan sa usa ka kalibutan ng amahan o usa ka balaan nga ipiris espiritu. Meaning, no sexual intervention mga kaisan. No sexual intervention. Ang Allah wala na magkinahanglan nga mukuha pa siya o semen, kaning duga sa lalaki mga kaisanan, kaning sperm cell, unya itisok niya sa taguangkan o matris sa babae nga to kang Maria.
pares sa gibuhat sa mga tao sa mga mananap, sexual act, bisan sa gitawag og artificial insemination o gitawag karon sa science og cloning. Na mga kaisunan, gusto nilang kopyahon kung diin gayod nag-agi o nagagikan ang tao. Gitun-an kini sa mga maalam nga tao sa kalibutan magsanapan, dili gayod sila makaproduce og usa ka tao nga hingpit. Bisan pag sa moderno nga pamaagi nga gitawag karon mga kaisunan og cloning. Dunay artificial nga matris, mukuha sila og sperm cell sa lalaki, mukuha sila og egg cell sa babae, isulod nila nga to sa artificial nga matris sa nga ilang binuhat o gitawag kinila mga kaisunan og cloning, apan dili gyud magdugay nga matay. Mao kana ang science mga kaisunan. Kaya ang tanan nga gibuhat sa Allah subhanahu wa ta'ala pinaagi so sa kagamhanan nga pangwintada. Kun fayakun. Pulos prototype, walay duplicate copy mga kaisunan. Gawas lamang sa kaliwat nini nga moduplicate, moduplicate, moduplicate. Apan ang binuhat sa Allah walay makaduplicate. Kini dili nga bag-o nga pagtulunan mga kaisunan. Kaya ni gipamatud-an sa Biblia dina sa daang tugon. Genesis chapter 1 verse 36. And God said, ug ang Ginoo misulti, be, and it was. Siya misulti, mahimo og kini natuman. Hebrewanon kapitulo 11 versikulo 3. Through faith, we understand that the worlds were framed by the word of God. No? Pinagi sa pagtuo kita na kasabot nga ang mga kalibutan na hulma sa pulong sa Ginoo, nan ang paghulma ni Jesus Christ diha sa taguang ka ni Maria mga kaisunan, dili angay nga libog-libogan. Oh, dili angay nga supak-supakon. Kay kani, naaanggahom sa Allah subhanahu wa ta'ala mga kaisunan. O ngining dapita, kaya matapos magayad ang atong oras mga kaisunan, nag-anam magayad kamubo ang atong mga takna, o saan na lang kami na ito, ang nabili na lang kanako. Ako maingon mga kaisunan nga, sa ngalan sa kong partner dali nga si Brother Ali Bransing, Alhads, sa ngalan sa among pundok nga Balik Islam Society of the Philippines, sa among center nga Center for Discovering Faith nga nanahimutang sa Fifth Road sa Sianori Village dool sa madrasa. Mayroon kayo ako kaninyo nga tagahin ninyo og pagtuon. Tagahin ninyo, pagbasa mo sa iyong Biblia. Ay, lisod kayo mga kaisunan og dili kita magtuon og basa sa Biblia. Mahimo ka mo mga walay alamag mismo sa inyong mga relihiyon. Oh, mo ka na mga kaisunan. Bati kayo ang usa ka tawo nga walay alamag sa iyang kaugalingon nga relihiyon mga kaisunan. Busa, muingon ako kaninyo sa ngalan sa atong programa din sa DXIC, sa ngalan sa manager nga si Mr. Ramil Imborong, sa atong mga technician, sila Brother Itom o sa iyang partner. Kining inyong ison, si Brother Abdullah Alan Imnanaman, may iyong kaninyo. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh o daghan salamat sa inyong pagpaminaw sa atong programa. Aming lahat ang pinimanon. Astag!